Balik face-to-face classes na ang Santo Tomas National High School karong adlaw, July 24. Subay sa latest advisory nga gipagula sa maong tulunghaan. Gihangyo ang mga estudyante nga mapabiling alerto, musunod sa safety protocols ug magmatngon sa tanang higayon. Samtang mapadayon ang klase, gipadayon usab sa Santo Tomas Municipal Police Station ang investigasyon sa viral nga online threat batok sa eskwelahan o prioridad nila ang kaluwasan sa mga estudyante magtutudlo o ginikanan. Nakig-coordinar na ang Santo Tomas Municipal Police Station sa Regional Anti-Cybercrime Unit 11 aron matultulan og mailhan ang tao nga naghimo og nagpakalat sa hulga sa social media. Padayon sab ang digital forensic examination o pagtigom sa ebidensya aron mapasakan og kaso ang responsable. Gihangyo sab sa kapulisan ang publiko nga dili magpakatag og dili beripikadong impormasyon aron malikayan ang pagpanik. Gipaligon usab ang police visibility, regular nga pagpatrolya o koordinasyon sa eskwelahan aron masiguro ang kaluwasan sa tanang katawhan.